So yes, welcome back to Lambo Bisaya. Sa mga wala pa nag-subscribe, please subscribe, share, and like, and comment sa ato ang YouTube channel. Anyway, for today's vlog, mukawan na punta of course. Siyempre, as usual, no? Murag sa atong vlog, pero may naman kaon. Hindi na tayo magdugay, murag just now, kung makita ninyo nga, ako ra isa o wala si Jai. Tungod kay si Jai, di natin baloon ko siya, no? Ang importante unya sa pagkaon, sure ko dito maka-absent kadto pasad habahab. Sorry Jay, na bulgar ta ka. Anyway, mga kalambo, aduna mi napansin nga usa ka naglaray day ng iyahang kuan everywhere diri sa Butuan. Nakakatch sa among attention nga usa ka pagkaon nga nagsabay gud siya og abli. So, syempre, power of branding. Ngayon na naman gid na. So, kaya nakatch ang among attention, amo siyang testingan, among tilawan, ug atong i-review kung unsay naa sa iyaha. So, tara na, let's go, let's eat, tara! What's up mga kalambo? Ay, excited ko dyan. Excited ka? Yes. Kay tinuod mga kalambo no kaya di ba? Zay, today is unsa man? Thursday. Tapos Chocolate. Okay. bagag na kay na wala ko apili sa akong intro. Pero inanta mo pag naay pagkaon na ana Gutom ko kay ikan ko nag-gym. ang bugiro. Kabalo ba ka nga natay story to tell and something to reveal? What's that? Excited ka? Excited ako mukha. Ulit mga Ayos. Ay, nakanindot Zay. Ay sig focus. Sabi ko ka muna. Ilan na Zay. Tambungin mo ba ta Zay? Yan ni Zay. Ang nakanindot karon Zay kay naata diri nagkaon. Kay naatay bagong kauban sa Lambo Bisaya. Ay, no? Yes Zay, bagong nga member. Naay mawala, naay maabot. Oh, di ba naman ang mata. Naay mo abot nga mas better. Pa mo na sa relasyon Zay. Pagbiyaan ka, naay mo puli. Nga ka po. Hindi ka magdugay Zay kay kini siya lamingon. Lami. Gwapohon. Murag kani. Sa man. Pero dili mo pareho sa imo Zay, itumon mo duha. Ako ra may puti sa ato. Okay. Dawat na ako na say. Ito magdugay. Kasi man na. Welcome. Atoy welcome. Welcome na goro. Nganong dugay man kayo ka? Para di madugay kag kaon. Ay, So welcome na to si RJ. Pasok. Yan si RJ. Hey guys, ako nga pala yung bago niyong makakasama sa Lambo Bisaya. Ay, kamusta ka kanina? Si RJ. So yes mga kalambo, diba na si RJ, kung kita mo ninyo ang iyahang entrada, iyahang entrance, what the O, di basta-basta nitago ka. Uy ka na, anak man ka. Ito yung ko ang background pag ana ba para black ang makita sa luyo, nindog kayo mga bros. Ano yung tawag na arts with S kay daghan. What? Mao niya among giingon nga nakakatch sa among attention kay upat ka buok dayon Zay sunod-sunod. Nga nag-open sila aning ilang lechon Ay, no? mabukan. Asan siya, Zen? Mauni ang gitawag nga Joyens Lechon Manok. Joyens? Joyens. Ug karon Zay, ato siyang Tilawan. tilawan kay nag-wonder ta ba kung unsay lami aning anong branding nila ba kay Binaway binaway ko. Naglalawin ako. O diba, dalawa kami.
Nananahimik Pili lang na ako. ako kay doon ninyo ni Taran kinira ko ah. Ni RJ, kumusta? Barang-barang matagal na magkasama. Kumusta? Cheers! Cheers. Yes! Be, tilawan na nato ang Joyens. Yun no? Sarap. Kining Joyens yun. Makita ninyo sa nani sa Capitol Drive, nasa Gingo na nasa Villa Cananga o naapod sa Holy Redeemer. Upat sila. Wow. Subuton pa siya. Pwede nyo siya i-try guys. Masarap siya. Ang iyahang pepper, ma-feel mo, peppery. Nya, juicy siya. Although, wala siya daghan nga mga murag ka ng same sa uban sa iba, nga murag magsabaw gud siya. Pero juicy siya ha. Na siya sabaw pero dili nga nakadaghan. Kini honest review. Papako na to pati bukog. Grabe no? Nagsasalita lang. Nananahimik lang ako pero makakaubos na ako ng isang paa. Doon naman yung isa ka. Kain si bukog. Grabe lang. Tanaw na ito, kunya, kung saan ni kalamit dahil may ilan sa bukog. Tilok man eh. Zay, ichika na to sa mga kalambong, ang atong bangkong kauban is Tagalog. Si RJ, Tagalog siya, mga kalambo. Yes. So, kisa may gusto mo regards, ay, regards man dayon. Kaya man dali mo. Ay, sorry. RJ, ano? Gano'n ka, ay, sa daw? Nakakali ako ng bisaya. Pero hindi ako masyado ng pagsalita. Kung sa man ka nang dugay ka sa Manila. Sa Manila kami, 18 years ako sa Manila. Dito na, gana. Diyan ako sa Samis Oriental. Saan yung ikaingon sa atong gitilawan ng manok? Ganina na ko sige ingon nga lamig. Ako wala akong masabi na nanahimik na. Pero siya kuan, Jay, ka nang murag medyo tamis. No? Tapos, ang iyahang meat jay, iyang unod. So, no humok. Humok siya. Bumo. Dili siya overcook. Mapansin ninyo, di sunog-sunog ang iyahang panit. Di ba na uban? Na sunog-sunog ang panit. Kaya sa uling siguro na ba nga wala makontrol. Basically daw, Jay, ang lechon manok. Sikat pa siya sa Philippines niya. Kasagaran daw gamit ani. Kining pinakamakapalami ko dani is kining iyahang gitawag nga tanglad. Mogi magdalag bida. Uy, grabe. Peppery yun siya. So, sakto ito ngayon nila. Sa lechon manok, naagin ng patis, naagod na ang soy sauce, naagin na ang bay leaf, pepper. Ora na mo nang basic nga mga marinate pero wala ko kabalo sa mga sukon no, di wala ko naglechon manokan. Juicy gud siya. Wala na. Wala na. Juicy gud siya and humok, soft jud kay yang meat. So, kung mabalit mo, just to ko prove sa inyo nga wala may na kung makapalit mo. Comment niyo below or itag me kung namakakba mi sa among pag-review di aning Joyens. Tuod, wala siya, 240 ang whole chicken. Yang ilang liempo dyan is 160. Pero, Ano sila yun? pero, karon lang yun sila nagtaas. As in, 250 na siya, nagtaas lang 10 pesos. 250 na siya ang lechon manok, ug ang liempo is 170 na dyan. Grabe ko ang pagtaas karon sa mga presyo. Pareha sa amo ni Jay ng mga gym goer, bagay na bagay sa amo ang breast part niya, soft kaayo and grabe gid siya protein. Diba? So, morning dire ang lamig nga part. Makalambo. Makalambo, grabe. Makalambo. Supportahan niyo po ang aming vlog. Lagi niyo po kami sa Baybayan. Di ba Yes. marami po kaming i-review ng mga pagkain. Kami ko ni Jai, dili kayo yung paano panit, pero sa ngalan nga lamig siya. Usahay mag-cheat ba ito sa anong bayan. Sulit inyong 250. Kay dako ang size, no? Murag na sunod, Jai. Dako ang size, nakita mo siguro ninyo. Tatry ko to guys. Kasi sinabi ni ma'am na masarap daw. Hindi ako makain nito pero Sige. Lami, no? Nadi ang lasa, no? Ang takala lagi ang lasa. yun ma'am. Lagi. Naami, kalamansi juice. Jai, di ka rin sa chicken neneng. Ay, Chicken Nene, thank you so much sa Calamansi Juice. Yeah, sa spatong tigwat, ano Jai, si Arnold. Ay, shout out Arnold ha, kung nang tilawan yung hinimo. Arnold, ang amo ang yours truly nga nagbuhat aning Calamansi juice. Ora siya. Calamansi. Gusto siya, umura siya grapes, ha? Uy, Jai, kini Jai is 20 pesos ra na. Kung naay gusto mag-wholesale, mag-retail di ay, retail ba tawag na? Mag-resale, 15 pesos ra. Di ba? So, ang among tagline karon, kaya naaman may kauban, nga Tagalog, siya ang mag-istorya karon para maanay siya. Ikaw mag-istorya sa ayaw kalimti o pirmi dumdumi nga Lambo Bisaya. Sige.
Ayaw kalimti. Kalimti? Kalimti. Ah, sige. Ayaw kalimti, perme dumdumi. Nga. Lambo! Bisaya! Lambo, Bisaya. Yeah.